Dani taman. Mura na. Ay lubi oh, nagkan kayo nanguan lagi dali nga lubi. Anurok. Dani, mura prepare na pagkada ko nito no. Dire ito ko naman sa ni kuya. Yay. Ansay. Nang naapa man na ikuan. Ay, kana. Pang humol tubig para kung sana. Makuno eh, nang nabi na ka ng pila ra ka kuan, pwede. Ihumol kay ma-over kay mo kuan na. Malata. Ari ka na oh. Kung naghihumol ka itong gahapon. Aw, kani. Na may manok. Kaya dahil gisabot imong pasabot? Oo. Aw. Teori na ko nang basakan day day. Ikan ato nga to itong maisan day. Makuan eh, dili. Dili. Day isin ito nila day. Ha? Oo. Hindi kang tangkong oh.